Hello mga guys, mga kabadis. Tinapot niya akong kanta nga Maghintay Ka Lamang, Tagalog. Ako na pong Ibisaya version. Tanang naibawan ko sa kanta. Nakita po nino tanan sa YouTube, video game, ganyan. Ito lang kakantahin ko. Maghintay Ka Lamang, Bisaya version. Lahi na karon ang panahon, sa kaniadtong panahon. Kaysa una kung manguyab ka, kinahanglan kang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na, cellphone ay gamiton. Kung ikaw sa imong uyab sugton, halok-halokan ang cellphone. Pananglit kong tiksan ka sa imong uyab. Ang imong ringtone, ang imong message, maoray nahibalo. Ang gikinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ang reply, yung dugay-dugay king cellphone, patay-patay ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Lain na karon ang panahon, sa kaniadtong panahon. Kaysa una kung manguyab ka, kinahanglan kang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na, cellphone ay gamiton. Kung ikaw sa imong uyab sugton, halok-halukan ang cellphone. Pananglit kong tiksan ka sa imong uyab. Ang imong ringtone, ang imong message, maoray nahibalo. Ang gikinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ang reply, yung dugay-dugay kang cellphone mo, patay-patay ang akong cellphone nga kagubaon, ina mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Ang gikinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ang reply, yung dugay-dugay kang cellphone mo, patay-patay ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton.